Wala. Ay, sabab. So, kung anong tagaro? B. Basta na yun. B. I. Say ay! Bioderm. Sige daw, sige. Utropog ka. Pug ka kabasa. Bioderm. Sige. Biaderm. Utropog ka. Sige, tambuhat. Biaderm. Basta. Basta na yun to. Basta may sabon sa mga Safeguard. itlog, sabon sa mga naong, ano na. Safeguard. Utropog ka sa safeguard. Safeguard. Bioderm pa na. Safeguard. Bioderm. Gusto po mo pabasa. Gay. Kaya lang sa'yo sa hindi. Ilok na kaila itong kayo. Mabay. Ay, gapon. May pa akong mangudreo. Cute kaayo. Guys, baniko ninyo maligo ko. Za? Sabi? Za, ingon mo? Hi guys. Hi guys. Hi daw sa guys, be. Hi Na, hi guys. Nagamot. Hi guys. I lang. Flying kiss sa guys. Ina flying kiss. Flying kiss. Saan pa din silang duha dere? Lots. Ay, nagunsa mo dra. Kunsa mo duha dra? Lots. Malamang Shout out sa akong vlog ba? Kay gwapo ba? Kay kagbuhok o bagong ribbon. Ha? Bagong ribbon ha? Bagong ribbon. bagong kuko. May bagong kuko, bro. Manggani kag adik. Ang tanawa na. Bagong kuko. Ha, maligo sa koy. Bahala sa mudra. Nampa akong iring dire. O cute kayo, bro. Bro, si Daming Su. Cute kayo? Cute. Babar si Daming Su. Teng! Teng! Ah, good. Iring ting mo. Luya, ting. Ito, at tanawa sa natong iro, day. Kumusta na tong anak niya? Daw ko stead to eh. Ay, anak niya. Anak niya, cute ka ayo. Toy, Black tanan. black juice siya tanambing no. Kapoy, pila na sila kabok? Kanang kuan. Kanang. Pila na sila kabok, ha? 7. 7. Giap din mo. Yes! Mapagunit di ay. Oh. Mapagunit kagat. Kana mo. May brown gamay. Anak ka, puro black. Turang isa ba? Puro. Ting, ano gunit ani ha? Ah. Ano gunit ani? Yung pakan ka Tuwa na. ka. Tara. Kaya muligo pa ko. Paay, muligo ako guys. Kaya malimawat sa Elox. Balik tagligo. Excited kayo? Yo. Nauna. Nauna. Ay, sige, tanaw dira, Bing. Hi. Papa. Video. Hello, Bing. Awak ka kaon kong shampoo. Akulot. Sa punday. May kay hagit sumbagay ron ba? Yun no? Boxing yung kita dyan silang pagkakuha na ko, taekwondo-ngers. Di ko kaunat sa cocktail kay kubag pa kay na-injury ko sa kuwan ba? Skateboard.
Abis manggol. Kung ako mag-alot, skinhead. Ha? Ano sa? Di mo tanggal yung mata. Suglong, gibutaan eh. Yabag ka, anong tusgo, mali mong gibutang dira. Sabay natin, makuha mo ba kaya? Oy, na toothbrush, Deng. Deng! Kuha ko na yung magkuha ay. Let's go, ano na, king toothbrush. O, ano sa'yo tawag na yun? Bugit ba na yun? Colgate. Pati Colgate, lang ka ila. Butang nga ninyo budget sarap na eh. Paita eh. Naray, maging sarap na pait tayo. Ang baba, siguro pait. No press tag hey. Pagminti man ta kadadlaw man. Tungtod pagkabata no press man ta. Dita sundog sa mga naiuyab no. Nga di kablo mo press. Kantsawan na lang sila silang uyab nga huwag baba ninyo eh. Yung anak pong lalaki na baday, anak pa dito babae na yun, magyun. Lasag kuan, kanal. Kan? Kan? Hindi na tayong pansit. Ho! Bro! Rubat na. Rubat ng cellphone. Apa ya ibu? Grabe ka halang. Halang judi ay. Yo. Uy, tao na lamang day. Ding. Ding, namino ko, Ding. Balang. Sukul mo na. Ay, sunan mo. Tapo yan. Ikaw po. Na. Ako na ko na. Na. Ding! Bing, di na, Bing! Ay, baka mag-brush ako sa Crocs. Magdali ba? Magdali ka ninyo. Ina! Ito din yung abot. Magdali, nabasa ako. Magdali ba? Ina, Ding! Magdali, Bing! Aba! Ding! Lang ba? Na, Bing! Ano sa patay ka? Magkaon pa man hinuon. Ding! Dali, Ding! Kay Anong Tagalog? piti ning tulo ka bukong laki, oh. Ano siyang mayroon? Boksingon ko ni Rod. Be, Ano may kauban ni Carlo? Yan ako masugod ra. Bot na mo ding, oy. Nabidyoy ko ding. Guys, nahuman ang Lego.
para sa kanila guys. Nag-vlog ako. Uy, baba! Ay, sorry guys, sorry. Mga pakbaya! Kit kayo! As kit kukobra, anak sa demonyo lot. Saan ang punan yung kuwan-kuwan? Bukati na! Guys, Kit kayo guys, yapon. taki. Gago! Ikat lang. Ikat lang, di day ko. Pang iring dire, ubutan pa kayo. Ubutan ng iring. Ito ng lighter. Papa. May sabon oh, may sabon. Sayo, sabon, Bioderm. Ay, lot, pabasa ganing punto, lot. Okay, pabasa sa ganing punto, oh. Ano yun? Punta! Dahil ako. Ito, pabasa si kailan mo. Hindi, pabasa si kailan mo. Ano yun? Sige, sige, katama. Ay, kasala. Tara. Kani. Basahan eh. Ay, sagsaba! Basahan eh. Ay, sabab! So, kung anong tagaro? Eh. B. Basta na yun! I. Say ay! Bioderm. Sige daw, sige. Utrapog ka! Pagka kabasa! Bioderm. Sige. Bioderm! Utrapog ka! Sige, tambulat, tambulat. Bioderm. Basahan. Basta na yun to! Basahan may sabon sa Safeguard. mga itlog, sabon sa mga naong, ano na. Safeguard. Utrapog ka sa safeguard! Basahan. Safeguard. Bioderm na, safeguard. Bioderm. Gusto po mo pabasa. Ganyan. Kaya lang sa'yo sa hindi. Ilok na kaila, itong kayo. Mobile. Ay, gapon. May pa, kung mangudri, cute kaayo. Ang ilok. Agayawas! Sakit kayo ba? Hmm? Bigitan, teloy. Bangin katawa guys! Ha! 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 Katawa ng kailot. Ha! Ha! Suwi katawanan! Hello, tayo. Magubang, tablet beng! Pakisa si kuya be! Pakisa si kuya! Pastilan. Bayong helmet ron. Uy, May! Higutom ka? Ha? Yan na, pakanoon ka ron. Baba na. Sige, katawa, lot. Ay, sige, katawa. Wa ko nalipay. Taon sa'yo, pagbasa sa sabon to. Safeguard. Pwede mo niyang lawag ako. Napandulog galit. Dito, tulay. Natagugan ko dito tayo. Kuha ta sa kumani. Atong mani. Ah, dira lang sana. Ay, ilapti akong kwarta diri ha. Guys, diri na ko taman kay samo kayong mangods. Let's go.